kitang mga Pilipino ganahan kaayo sa nangka og durian. Pero kini nga mga punuan susama ra niining mga kabataan. Kinahanglan silang atimanon og maayo aron motubo nga baskog og himsog. Og kung sila masakit, kinahanglan silang hatagan sa hustong pag-atiman og saktong tambal. Hailed here as the king and queen of fruits, jackfruit and durian are culturally very important crops. And because of the high prices they command at the markets, that makes them very important cash crops for farmers. But sadly, fruit production in the southern Philippines is in poor health. Trees are dying in large numbers, struck down by disease. This much-feared disease is caused by a common soil-borne organism called Phytophthora. It attacks many tree crops, including jackfruit and durian, causing disease at all stages of development, affecting the roots, stems, leaves, and fruit. Farmers in some areas have reported crop losses of up to 100%. Sa usa ka hektarya, makita ko nag 30,000 pesos. Pero tungod kay nagasakit ang akong mga tanom nga langka, makita na lang ko og 3,000 pesos sa kada hektarya. Kadako kaayo sa akong kasubo. Nagsugod mi sa pagtanom ni ining nangka sa tuig 2003. Pag-abot og 5 ka tuig, among nasinati nga dunay pagkadag sa mga dahon, kamatay sa mga sanga og kamatay usab sa mga panit niini. Koto bra magkaadto. Pagsugod ko sa proyekto, mga 85% sa akong mga puno apektado sa sakit og abi nako nga wala nay paglaom nga masolusyonan kini nga problema. That's the bad news. The good news is that the disease is treatable, thanks to an Australian-funded research project based at Visayas State University in Leyte and in Mindanao at the Bureau of Plant Industries. Scientists there have been researching and testing strategies to reduce disease losses and improve yields. Malampusin kini nga proyekto kay nahibaw-an na namo nga Phytophthora ang hinungdan sa sakit ug unsaon pud niya pagganap diha sa atong umahan. Kasagaran sa mga mag-uuma, nagtuo sila nga ang sobrang ulan mao'y hinungdan sa sakit. Pero mali kini, kay dili ang sobrang ulan mao'y hinungdan sa sakit. Atong umahan, mao ang pagkahumol sa punuan sa tubig, ang dili paghinlo sa atong mga umahan, o ang labinagyo diha sa palibot sa punuan, o ang pagbilin lang sa mga masakiton nga prutas diha sa atong umahan. Nag-ila sa sakit nga maoy dako nga hinungdan sa kadaot sa ilang umahan. Kay hinungdan sa sakit og nagduki-duki usab kami og lain-lain nga pamaagi sa pagsumpo sa sakit. This research has enabled the development of best practice management options that farmers can now use with confidence to grow healthier fruit trees and control the spread of disease. Best practice begins right here in the nursery. Importante gayud ang mag-uuma nga magsugod og paggamit og mga way sakit ni mga tanom. Mao nga kinahanglang gud sila nga bumapalit didto sa mga accredited nga mga nursery grower. Sa among nursery, sige mi duki-duki og mga pamaagi aron makaproduce mi og maayo nga kalidad nga mga tanom og walay sakit nga tanom labi na sa Phytophthora. Sama sa kalakip niini mao ang pagtamak og foot bath san umusulod sa nursery, pagbutang sa mga tanom sa bangko og silong sa istruktura na gibutangan og plastic sa igbaw, unya paggamit og mga organiko nga mga materyales sama sa iti sa manok. At the farm, best practice begins with careful site preparation. So kinahanglan maghimo kita drainage canal.
kinahanglan insakto ang distansya sa pagtanom nato sa atong mga kahoy kay aron makaginhawa sila ug dali mauga ang mga dahon. Nya kinahanglan pud ang paghinlo sa atong umahan. Kuhaon nato ang mga sagbot unya makakita kita og kanang masakiton nga prutas, kinahanglan ato kining ilubong. Ug ang mag-uuma, kinahanglan pud silang magbantay sa mga insekto. Sa mga insekto nga naa kasagaran sa nangka, sama sa suom, amimitas, o mga gagmayng bakukang nga nakadala og kagaw nga phytophthora sa ilang lawas o tiil, mirisulta sa pagkasakit sa 50 ngadto sa usa ka gatus ka porsyento sa mga nangka nga among gigamit. Best practice also involves applying compost and manures to build the soil's health. And the trials in Mindanao have been achieving good results applying garden balsam. Now, nakita na mo na isa sa mga maayong pagsumpo sa durian patch canker ay ang paggamit sa duga sa kamantigi sama sa mga color na violet o dark red sama sa inyong nakitaan diri. To further combat Phytophthora, the application of plant defense primers like phosphonate is recommended, either by bark spraying or by injection. Ang nakaayo ani nga mga pamaagi sa pagsumpo sa sakit, una, pwede kamong mopili, depende sa inyong maabot. Ikaduha, kani nga mga pamaagi na pamatud-an na gyud kini nga maayo sa atong mga mag-uuma. Ikatulo, sayon ra kani sila nato i-apply diha sa atong umahan. Ug ikaupat, dili sila kaayo mahal ug sigurado nga makaginan siya gihapon kamo. Nagsugod ko sa pagsumpo sa sakit niadtong 2009. Ug sa sunod na pagbunga, nakita ko og 12,000 pesos sa usa ka hektarya. Kung mogamit kog phosphonate, makita kog 55,000 pesos sa kada hektarya. Muli pa yung kung ito ko karoon. Sugod sa para pumasugpo na ang sakit, naggamit ni og mga control. Naggamit ni og kanang phosphonate, diethane, kitusan, og metarisyum nga para magkuan sa mga insekto. Kanang biocon siya nga magkontra sa mga insekto. Og ang kanang maayo nga pamalaka diri sa uma, nakontrol na namo ang kuan, ang sakit. Labi na gayon sa akong mga anak. Karon, mahimsob na naman ang puno sa akong mga tanom. Hinungdan nga daghan na po, dako na po akong abot. The research team has developed best practice options in close collaboration with stakeholders. These include farmer participants who have achieved good results during the trials. Kita mag-uuma, adunay batasan nga manundog. Diin, dili mulihok kung dili nakita. Anharam mubuhat kung dunay resultang maayo gikan sa uban. And when they do see their neighbors succeed, farmers come to field days like this one to find out for themselves how to apply the new technologies. Well, Lucy, our research and farmer trials have shown us what's possible. It's now up to the farmers to make their choice. Ug ipadayon ninyo ang mga mali nga pamaagi sa pag-atiman sa inyohang umahan. Sigurado nga maalkansi kamo kay basin mahurot og kamatay ang inyohang mga nangka. Pero kung ayuhon ninyo pag-atiman ang inyohang mga nangka, sigurado nga mokita kamo og dako-dako. Karong tuiga ang akong kita sa langka, gipalit pug yuta la 5 ka hektarya. Paggamit aning mga teknolohiya dili lisod implementar sa atong mga fruit trees, muresulta kini sa mahimsog nga mga puno nga makabunga sa sulod sa 30 hangtod 40 ka tuig. Kaugmaon sa katilingban sa akong mga anak o sa akong mga apo.